dua yun ninyo, no? Kaya, di lang yung gamito ng Sibra para maprotektahan mo. Hindi, ano yung katuyuan yan, pagbago dyan. Ha? Kaya, ako rin, hindi naman kadupan yung ganun eh. Kaya mabago din mo. Unang-una, mayong hapon sa mga kauban ng Kahugpong, Bicosinyos, yung masab kang Sir Nakwa. Unang sa akong kauban, Kagawad Isoy Abatayo. Aduna may 5 karon nga ni surrender sa amo ni Kagawad Isoy sa barangay level. Kani sila nga diin nagagamit gyud sila og kanang ginadili nga droga. So, since kadili man gyud nako pod handle ang kadaghan mga ahensya ani nagulit aning sa droga, akong gidala kang mayor ay para makagagani ani asab diri ang ilahang mga ginikanan. Sa nilabay manggong mga bulan, adunay nabaybas diya sa amoa, pwede ra po na ko tuhinganlan og Renante Padilla. So, after pipila ka logikan atong pagkadakop, nanggawas ang katong listahan sa mga kaubanan niya nga mga nagdula. So, kadtong mga ginikanan nga ilahang mga anak, miduol sa amo ni Kagawad Isoy. Kay gusto mo surrender sa amoa. So mo na karon ang amo ang gidala diri karon sa tuang mayor, alang daw Mayor Joseph Cagas. Gani 5 ni sila karon ang mianhe. So gikan nami sa taas kang Mayor Cagas, dito po nagato ang COP Chief of Police Sir Tababa, and then muanhin na po mi sa opisina ni Attorney Nicolo Cortez kaysa man ang nagunit ani sa Sibrap. So nagpasalig ang ato ang mayor og nakasabot usab siya tungod sa kabatan-on pa sa mga biktima, gitagaan niya og laing kahigayunan. So dako pong kalipay sa mga ginikanan ang amo ang lakaw karon. Dako po nako kining utang kabubuton sa tuang halangdong Mayor Joseph Cagas nga diin gihatagan niya og laing pagtagad ang mga batan-on nga naligaw na ng landas. So subay sila sa dili mao nga dalan. O karon hopefully kung itugot sa kahitasan, kung adunay third batch sa Sibrap Community Based Rehabilitation Aftercare Program, i-enroll nato ni kay mao man ang pasalig sa ato ang mayor. Bahin sa pag-istorya ni mayor ngadto sa 5 nga nangag-surrender karon na ayaw na gyud mo ana pag balik anang inyong trabaho nga dili maayo. Kay dili lang ang mayor level ni mayor ang nagasubaybay kundi adunay mga daghang kooperatiba na atay mga pulis, aduna tay mga pidiya, ug doon natay mga daghang ahensya nga gani ang San Miguel dili man gyud mao nay problema sad namo ni Kagawad Isoy nga dili na lang gyud ta maka-drug cleared tungod aning mga drogista. So hangyo nako sa mga nakabati or nakadungog kung aduna pa man gyud dinha o gusto gyud mo nga mobalik ani asi Kapitan Pantil si Kagawad Isoy ubanan kamo namo sa unang first step alang sa inyong pag-surrender. Anong naka-decide mo na surrender kang Kapitan Pantil? Para malimpyo mo ang pangalan nga usapod masipti mi kay lisod man kayo magsibi magtago nga amo lang kamera inihatag sa among kuan ba sa among kamatayon nga usapod kining bisyo wala jud kay mi ingong i-focus na mo ni kuan lang gud na mo yan matagaan mi ana gusto po kayo magsipon mig dagan nga gusto po mi nga malimpyo mi bagawas nun mo nang decide ni nga mo surrender So sa man inyuhan nagagamit mo, nagabaligya gamit lang gamit. Mas mo nagagamit ug sa kadugay na ni. Mga siguro mga 4 months or 3 months. Okay. So nahadlok mo para sa Nahadlok may para sa among kagalingon kay lisod po kayo nga magsira pa magtago nya ginagopod mi mo lang gusto naman kayo sabi mo surrender mi. Nabubang ninyo si Mayor ganina sa kitabang sa inyo. Nagpasalamat jud kong mayor kay dako jud kay katabang si mayor sa mo labi na sa ako ang surrender ko. Kana akong gipanadya mayor, ako jud tumanon ang istorya ni mayor nga magbago na di nanumpa mi dito nga di na mo gamit nga dili gamito ng Sidrap barugan jud na muna nga di na mo gamiton magbago na jud ni Santon.